Hutog na lang karong adlaw si Emma Villarete isip pagdumala sa Cebu City Treasurer's Office. Si Villarete hulipan ni Assistant City Treasurer Tessie Camarillo samtang wa pa gitudlo nga bagong City Treasurer ang Bureau of Local Government Finance kon BLGF. Si Villarete mobalik na sa iyang karaang posisyon isip pangulo sa Cash Disbursement Division. Tulo ka pangan ang gisumite ni Cebu City Mayor Michael Rama nga buot iyang himuong City Treasurer. Sila mao si kanhi Cebu City Treasurer Ofelia Oliva, ang anak niining si Regal Oliva nga ana karon na-assign sa Mandaue City ug ang OIC Cebu City Accountant nga si Diwa Cuevas. Si Camarillo unta ang gitudlo isip pangulo sa City Treasurer's Office niadtong miaging tuig apan wala kini tahuran ni Mayor Rama ug si Villarete ang iyang gibutang sa maong buhatan. Apan si Villarete apil nga mi-walk out sa department heads meeting niadtong Abril sa dihang gipangayuan og suporta ni Rama sa iyang kampanya. Si Rama mo'y butyag nga angayang dalion ang pag-appoint sa iyang City Treasurer tungod sa gimbuhaton sa budget preparation. Well, for me, it's a good na problema. Kaya in the first place, Ma'am Ophel has been here also for quite years. Diba? Tuod po na siya nga ni-serve diri sa ato. And she knows very well already the entire operation of the city government, particularly sa Treasurer's Office. So for us, there's really no problem. Wala po reaction, wala rin chukwa ko yung unsa kay iya kami ng prerogative kung asa ang iyang trustee. Recommendation. Gisalikway ni Mayor Juni Martinez sa dakbayan sa Bugo ang mga balita nga dakpuno na ang iyang asawa nga si kanhi 4th District Congresswoman Clavel Martinez. Matud niya kasamtangang tua karon sa kauluhan si Mrs. Martinez aron sutaon ang maong kaso batok niini. Ang iyang asawa ug anak ug uban nga opisyal sa dakbayan sa Bugo nag-atubang og kasong malversation of public funds. Kini kabahin sa kwarta sa gobyerno nga gigahi ni kanhi Congresswoman Clavel Martinez nga hinabang alang sa Girl Scout of the Philippines. Ang kwarta giingon nga gideposito sa kanhi Congresswoman sa iyang personal account. There has no warrant of arrest nga niabot na mo. As far as they're concerned, abot na ko no. Ila pang headline. So I won't answer. They're a propaganda of the Salimbangons. Nagong naagod, we still have them. We have the motion to reconsideration. There are steps pa. Si Bugo City Mayor Juni Martinez mibisita kang Governor Junjun Davide kaganihang buntag. Tuyo sa mayor nga ipadangat sa gobernador ang mga problema sa provincial hospital nga nahimutang sa mong dakbayan sa amihanang dapit sa lalawigan. Ditugan ni Martinez nga tukay Gobernador Davide ang kakuwang sa ambulansya ug medical personnel sa mga hospital. Gipasaligan siya sa gobernador nga aksyonan dayon niini ang maong problema. Ang panglawas mo'y priority program ni Davide sa iyang administrasyon. Nagmagahi ang posisyon sa Customs Collector sa Port of Cebu kalabot sa sugyot nga pagbaligya ngadto sa NFA sa mga libuan kasinakong bugas nga ilang naembarko sa kaniadtong buwan sa Enero. Ang regional nga buhatan sa NFA bipadayag nga di na lang usab sila mamugo sa taga-customs. King Perez, Suginlimi. Customs Collector sa Sugbo supak sa plano sa National Food Authority sa pagpalit sa mga smuggled nga bugas nga ilang gihuptan karon. Matud niya ubos sa Tariff and Customs Code mahimong ibaligya ang smuggled goods sama sa bugas pinaagi lamang sa public auction. Kung mapakyas ang customs sa pagsubasta niini sa ikaduha nga higayon, mahimo na kining ibaligya sa publiko nga walay bidding. Apan giklaro ni District Collector Attorney Edward de la Cuesta nga dili gihapon mahimo nga ang NFA lang ang makapalit kung mapakya sila sa pagsubasta niini sa duha ka higayon. Bisan kinsa mahimong makapalit pinaagi sa usa ka public negotiated sale. After there is a two failed bidding, walang nag-auction ka, wala namang bumili, that's the time na pwede mo i-negotiated sale. Si Assistant Director Rolando Maravilla sa NFA Region 7 nagkanayon buot nilang paliton ang giembargo nga smuggled rice. Ang customs mibana-bana nga mikabat ang presyo sa mga naembargo nga sinakong bugas sa kantidad nga 1.2 billion pesos. Ang pag-intensyon sa NFA sa pagpalit sa bugas ang hinungdan nga napuspon ang auction niining karong semana. Dilimit tayo mo sa ila, mubuso kung sa man, naano ba sa ila. May intention na prevent sa ila nga mo auction, so naana sa Bureau of Customs.
Matod ni De La Cuesta, ang Secretary sa Department of Agriculture mitanyag sa Department of Finance sa pagpalit sa naembargo nga bugas sa Sugbo. Ang mga smuggled nga bugas sulod sa 1,000 nga container vans dunay tunga sa milyon ka mga sako sa bugas na embargo sukad pa ni atong buwan sa Enero. Gani pipila na ka sako nagsugod pagkawala. 8 sa mga container vans na siren nga nakuhaan na og 30 ka sako nga bugas. Everybody is a suspect. Matod ni De La Cuesta, hangtod karon wa pa nila masayri kon kinsa ang nagkawat sa 240 ka mga rice bags dito sa Cebu International Port. Mihimo si De La Cuesta og inventory team aron susihon ng mga container van samtang laing investigating team ang giporma sa pagtumbok sa mga sadaan sa pagpangawat. Gawa sa investigating team, mutawag si De La Cuesta og meeting sa mga katagkuan sa Cebu Port Authority, security personnel og pipila ka mga sakop sa ilang ahensya. Buot niya magkasabot sila sa mga himong lakang sa paglikay nga mausab ang panghitabo. Ang pagbutang og CCTV camera sa area maoy usa sa solusyon ni De La Cuesta aron mahibaw-an kon kinsa ang nangawat. Sa pagkakaron ang 8 ka mga container vans nga gisudlan sa mga naibanan nga sako sa bugas gibutang sa holding center sa customs. Gipaabot na lang ni De La Cuesta ang clearance gikan sa kauluhan sa pag-auction sa mga bugas. Kung mahatag na kini, mahimong sugdan ang auction sunod semana. King Perez, News 5. Department of Trade and Industry ni pahimangno nga musaka unya ang presyo sa ubang mga palaliton kung padayon nga musaka ang presyo sa bugas. Madin Sabang, Sugin Limi. Si Merlinda Patindol, 23 katuig na nga mamaligya ay og bugas sa karbon niingon nga kanunay nga musaka ang presyo sa bugas panahon nga magningit ang supply niini. Matod ni Merlinda nga misaka og 50 pesos matag sako sa bugas. Ang iyang sinandoming ni-increase og 3 pesos matag kilo, samtang ang ganador ni-increase og 2 pesos matag kilo. Ang iyang mga suki nireklamo na sa pagsaka sa presyo. Kay murag nga mo mga suki magkabuang magpangita og asa sila pa doon. Kay mangita sila barato nya usay amon display pati mga mahala. Si Assistant Regional Director Rolando Maravilla sa National Food Authority kon NFA niingon nga way angay ikabalaka sa pagsaka sa presyo sa bugas. Ang buwan sa Hunyo hangtod Setyembre ang gingong lean season kon hinay nga produksyon sa humay. Bisan pa nga lean season, giklaro ni Maravilla nga igo pa ang rice supply. Ang NFA adunay 103,000 ka mga rice bags. Sila adunay subsidy gikan sa gobyerno ug gitahasan nga magpabilin nga paigo ang supply ug ang presyo sa bugas nasod. Ang depende ta sa NFA. So, sobra-sobra atong bugas diri sa atong region. Apan matod ni Merlinda, wala kini na maligya og NFA rice tungod Lagong kung ana siya sa puso, kung himuon siya nga puso, makayon ka nga murag lapok ba. Si DTI Regional Director Astar Cabarte mitaho nga mahimong makaapekto ang pagsaka sa presyo sa bugas sa presyo sa ubang basic commodities sama sa gatas, noodles, harina ug canned goods. Tungod kay fixed ang income sa kadaghanan sa mga mamalit, ang mahal nga presyo sa bugas mahimong makaapekto sab sa paggamit sa kwarta, hinungdan nga musaka ang mga nag-unang palaliton. Pressure instead of buying 2 sardines, one can of sardines na natingali. So that's the impact. Hinuon giklaro ni Cabarte nga walay pagsaka sa presyo sa mga palaliton gikan Enero hangtod karong buwana. Madin Sabang, News 5. Bitin nga may gitason nga 6 metros o gituhoang naanod sa baha napalgan sa siyudad sa Mandawi. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Gialirungan sa mga tao kagabi idapling sa karsada dinhi sa barangay Tingog Dakbayan sa Mandawi ang usa ka dakong bitin. Ang mga tao nga maagi sa lugar mohapit og tan-aw ug mukuha og picture sa bitin nga gikuptan sa kapin sa napulo ka mga tao. Kaaway sa manok. Nakinsang manok. Sa silingan na naman. Kitang nga sa ubos ng grupo. Nagtuang mga tao sa lugar nga naanod ang bitin ni adtong Lunes sa hapon gumikan sa baha mugna sa kusog sa uwan nga nasinati sa Metro Cebu. Ang mo planoan ugay mo wala ni taga-kuan, amo ni ihawon. O pero paano sa taga-kuan, amo ni ihatag sad. Kay dilis na mo kuha, amo ni ununan. Ilang ikaw lang kapatid. Okay, kaya ra mo? Among giadto ang lugar diin nakit-an ang bitin sa sapa ug gitundo niining lalaki di nagluko ang bitin human nakakaon og manok.
Katulo na kahigayon nakakita og bitin ang mga tawo sa lugar ug kini mao pinakadako nga gibanabanang may gitas-on nga 6 metros. Ray Pasaporte, News 5.